Sayo pa lang sa buntag sa Martes, Hunyo 30, nilanog na sa Dan Osmeña sa Dakbayan sa Sugbo ang dukdok sa Sundang ug ang nagkagalkal nga tingog sa chainsaw atol sa pagpadayon sa clearing operation sa mga trabahante sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sumala sa team leader sa maong grupo, gipahigayon ang maong operasyon nga nagsugod pa sa miaging semana aron masiguro nga luwas ug layo sa disgrasya ang mga pedestrian nga mogamit sa kadalanan sa syudad ilabi na sa gidalang hulga sa gikatahong low pressure area kon LPA. Ang maong LPA nagdala og katag-katag og kusog nga pag-ulan kagahapon sa hapon sa pipila ka bahin sa lalawigan sa Sugbo. Hinungdan nga suspendido ang klase sa pipila ka mga tungaan sa probinsya. Nasinatisab ang maong pag-uwan ni Martes sa hapon. Gikumpirmar kini Pag-asa Mactan Weather Bureau Chief Engineer Alkiblat. Matud niya, ang kalit og kusog nga mga pag-ulan nga nasinatian ilabi na dinhi sa Sugbo, epekto sa low pressure area kon LPA nga misulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa karon, ang LPA gitumbok nga anaa sa baybayon sa San Pascual, Masbate o gilaumang mugawas na sa Pilipinas padulong sa West Philippine Sea kung asa posible nga mokusog o mahimong bagyo sulod sa 24 oras. So there is a chance nga naanaman siya sa kayutaan sa Pilipinas. There is a chance nga mahilis. But the most likely to happen is that magpabilin siyang low pressure area while traversing here sa landmass sa Pilipinas. Nunot niini, gilauman nga muhinay ang mga pag-ulan ug muarang-arang ang kahimtang sa panahon sa sunod nga mga adlaw sugod sa adlawng Huwebes. Apan, nagpasidean gyapon si Kiblat nga posibleng mudaghan pa ang mga kaso sa localized thunderstorms tungod sa habagat o southwest monsoon human gideklarar sa Pag-asa ang pagsugod sa ting-ulan niadtong Hunyo 4. Posible tang makasinati og mga light to moderate and occasional heavy rains, particularly in the afternoon, pag ma-enhance ang ato ang mga thunderstorm occurrences na ang thunderstorm daghang kayo hazard nga associated kanang usaan na kanang kalit-kalit nga mga pag-ulan, heavy rainfall. Samtang gibutyag ni Kiblat ang kalit ug paspas nga paglambo sa El Nino nga aduna nay 62% nga mamahimong usa ka very strong El Nino. As of June 22, there is a significant increase of the sea surface temperature anomalya. At mga miaging simana before June 22, ang ato ang increase na base sa mga international data is 0.5. Ang latest June 22, there is a significant increase from 0.5 degrees Celsius positive to 1.1 degrees Celsius sea surface temperature anomaly. May numduman nga una nang gipahibalo sa Pag-asa nga gilaumang moabot sa kategoryang strong El Nino ang El Nino sa ulahing bahin sa tuig. Apan, tungod sa paspas nga paglambo niini, gipanlantawan nga hingpit na kining muigo ug mabatyagan sa buwan sa Agosto ug Oktubre ug mamahimo na kining very strong El Nino sa hinapos nga bahin sa tuig nga mulanat sa early months next year hangtod sa buwan sa Marso. Hinuon giklaro ni Kiblat nga dili pasabot nga tungod kay moabot sa kategoryang very strong El Nino, mas dako dayon ang epektong madala niini. Matud niya, walay duha ka El Nino nga magparehas og epekto tungod kay nagkalain-lain ng mga hinungdan sama sa panahon sa pag-igo niini, kakusog sa El Nino ug ang lokal nga kahimtang sa klima. Apan, gikumpara ni Kiblat ang karong El Nino sa El Nino ni adtong 2023 hangtod 2024 nga susama ang timing. Nga matud niya, nagbilin og bilyones ka pesos nga kadaot sa agrikultura. Ang atong atong iampo nga sana dili may tabo nga mopareha sa 1997-1998. Kini si RD Morales, alang sa May TV, Cebu.